The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsusi sa itong kaugalingon. Kung ba kita mga sala, nato nabuhat ni adlaw, kini kung dili nato isugid ngadto sa Dios, mahimo lamang babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa alang kanimo nga magtutuo kung buot ka nga magmapuslanon ang imong pagtuon sa pulong sa Dios, then use the principle of 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higalang wala pa'y kaluwasan, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilom mag-andam tas tong kaugalingon. Let us pray. Bala na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo niling dapitan o sab, aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos sa imong grasya. Ngayon mo pa kaming ipabuhi ang tod ni higayuna, timailan. Nga ang imong plano sa among kinabuhi, nagapadayon pa sa paglihok ang imong grasya. Dili kami takos nga mabuhi pa, gumikan sa imong grasya, imong gugma, imong kaluoy, nagalihok sa among kinabuhi. Dili kami takos ninyo, Diyos. Bani kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat nining among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan, natong mga suki, mga subscribers ning atong ministry, atong mga kaigsunan dihan ni Kristo. Welcome na usab niining atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Adlaw kining atong ginabuhat og agi og pahinumdom lang kaninyo nga mga subscribers nga taod nagyong nagasunod ni atong ministry. Kining atong ministry pagtuon sa pulong sa Dios ug pagdala sa mayong balita sa kaluwasan, kini kay daghan mga higala nato nga mangutana kung nagdala ba kita og hugpong o grupo, wala. This is a non-denominational evangelical ministry. Busa, wa kita'y gipasilungan nga simbahan o unsa dihang pundok, kay ang atong giwasihan mao lamang ang pulong sa Dios, Dios Biblia. O ganiya pa kita mga dupot dining atong tun-anan nga giuluhan og the unfailing love of God, ang gugma sa Dios nga dili mapakyas. Okay? Padayon ta sa atong gibiyaan niini og okay, ato naman gitawag kining unfailing love of God nga ang walay pagkapakyas nga gugma sa Dios. Okay? Mao na atong paghubad sa Bisaya. Now, so
kining unfailing love of God o ang grasya sa kaniadto pa. Kining grasya sa kaniadto pa ato ning gihubad ang iyang original nga in English nga antecedent grace. So, kining unfailing love of God and the antecedent grace, kini silang duha, bahin na kini sila sa dekrito sa Dios, divine decree. O kini sila mo ingnon ta nga initiatives o mga una-una sa plano sa Dios sa tao. Now, gikan sa grasya sa kaniadto pa, antecedent grace, aniya karon ang Dios nung mga kaayuhan alang ning panahon, initiative for the time. Ang grasya sa Dios nagasangkap sa kaliwatan sa tao gikan sa pagkahimugso niini ngadto sa pagkamatay. From the womb up to the tomb. Okay? Maniingon nila sa English. Now, kining temporal nga grasya nagalakip sa gitawag sa English o common, efficacious, logistical, o grasya nga pagkamatay, dying grace. Diha sa Filipos, Kapitulo 4, versikulo 19, ang pulong sa Diyos nagaingon sa English, "And my God shall supply all your needs according to, on the basis of His riches in glory in Christ Jesus." Ang gitawag og common grace, mao ang nagakumbiktar o convincing ministry sa Espiritu Santo ngadto sa kalibutan, bahin sa sala, bahin sa pagkamatarong, o paghukom. Juan 16:8-11, nga mao ang pagpatinaw, pagpaklaro sa maayong balita sa kaluwasan. Sa iyang ministry sa common grace, ang Diyos Espiritu Santo mao'y mulihok agi og puli una sa nawa nga tawhanong espiritu sa tuyo nga masabtan sa dili magtotoo ang espirituhanon nga kasayuran. Okay? 1 Corinthians 2:13-14. Sa diha nga ang dili magtotoo musanong, okay? Uban siyang positibo nga kahubuton musanong ngadto sa maayong balita sa kaluwasan, ginamit ang iyang way merito nga pagtuo lamang kang Kristo lamang. Ang balaang Espiritu Santo pinagi sa iyang ministry sa efficacious grace mo ila will acknowledge niya ng maong pagtuuha ug mohimo nining epektibo alang sa kaluwasan. Efeso 2:8. No, timani kini, kung maoray atong tanawon ang lihok sa positibong kabubutos tao, kini dili mo resulta ngadto sa kinabuhing dayon kung wa ang grasya nga buhat sa Espiritu Santo. Kinsa maoy nagasangkap sa gahom aron maangkon ang tuyo ug tumong sa kaluwasan. Ang aita nga hinumduman nga ang logistical grace mao ni ang kumplito nga pagsangkap sa Dios ngadto sa matag panginahanglan nga physical ug espiritual sa mga magtotoo. Makarnal ba o ma-espiritual ang magtotoo, ang matag usa ka magtotoo kalifikado sa pagdawat niining logistical grace o panalangin nga pagsangkap tungod sa giisip sa Dios nga pagkamatarong. He imputed His perfect righteousness ngadto kaniya. I'm talking to about the believer nga magtotoo naman siya na nasa Salmo 37:25, Philippians 4:19. Now, get this. Logistical grace keeps believers alive. Na Salmo 68,
19-20. Ang logistical grace mo ay nagapabuhi sa mga magtotoo. Di man din na. That keeps believers alive. Gawas pa niya na, ang logistical grace mo ay nagasangkap kanatong mga magtotoo sa mga basic life support. Ingon pananglit sa hangin, pagkaon, kasilungan o puloy-anan, biste, sakyanan, nanas Mateo 6:25. Ang logistical grace mao ay nagapanalipod kanatong mga magtotoo ni ining kalibutan nga giduma ni Satanas. Salmo 4:8, Hebreanon 1:14. Ingon man, nagsangkap kini kanato sa angay-angay nga kahigayunan o pribilehiyo sa pagsugid sa atong mga sala. Ingon man sa pagtuon, pagkat-on sa pulong sa Dios o sa pagtubo diya sa espiritual ng pagtubo. Mateo 4:4. No, bisag asa man mo adto, bisag unsa may buhaton sa magtutuo, sinangkapan gayud siya kanunay sa dili ikatandi nga grasya ug personal nga gugma sa Dios. Di man ka na. Unsa may gisulti sa Mateo 6:31-32. Do not be anxious then, saying, what shall we eat? Or what shall we drink? Or what shall we clothe ourselves? For all these things the Gentiles eagerly seek, for your heavenly Father knows that you need all these things. Well, una sa tanan, ang tumong o goal or objective sa dili kasagarang espirituhanong kinabuhi, spiritual life, mao ang gitawag sa Griego nga pleroma. Okay? Inomdong ka ba niya ng punga? Pleroma. Ang Episo 3:19 nagkanayos in English og, and to know the love of Christ which surpasses knowledge, that you may be filled up to all the fullness, pleroma of God. Ang Griego nga pulong pleroma, this is a Greek word, gihubad kini ngadto sa English og the fullness of God. Maong resulta kini sa pagsabot, pagkat-on o paggamit sa usa ka dimensions sa espirituhanon nga pagkinabuhi. Ang pleroma mao nga taas o hambog nga luna, the high ground sa espirituhanong paghamtong nga diin ang mananaog nga magtotoo, winner believer, okupado na sa persona ni Ginoong Jesucristo. Dinha niya ng maong ang o luna nga ang mananaog nga magtotoo magapahimulos. He is now enjoying sa mga posibleng mga kaliyukan sa espirituhanong pagkinabuhi. Diha sa kahimtang, dili hamtong, diha sa kahimtang nga pleroma, mudawat na ang mananaog nga magtotoo, the winner believer, sa labihan ka dagko ng mga escrow blessings. Ug mahimaya na ang Dios diha sa lawas sa mga magtotoo. 1 Corinthians 6:20. Abigod nimo, aniya ang agian sa magtotoo nga nagapadayos pagtubo sa pulong sa Dios aron sa ingon iyang makabot kining maong habog nga luna, ang pleroma stage. Mao ni atong tumong. Now, ang kalapdon with sa pulong sa Dios nga naas kalag sa maong magtotoo, ang gidaghanon nga pulong sa Dios nga natigom na sa iyang kalag. Ang sunod, ang gilawmon o giladmon, depth sa pulong sa Dios diha nga natigom na sa iyang kalag. Ana diha ang gitawag nato portfolio of invisible assets.
Ang sunod, ang gitason, length sa pulong sa Dios nga natigom na siyang kalag nga naa diha sa mga sinugdanan nga espirituhan ng pagkinabuhi. Ug ang kinatasaan gyud nini ang gihambugon, height sa pulong sa Dios nga natigom na siyang kalag. Mao na kanang dapita nga gitawag taog advanced spiritual life. Okay, sabtag yun na. Now, angay natong timanan, nga wa kita'y mahimong mapuslanong buluhaton sa pagkakristuhanon kung mupili kita sa pagbuhat og sala o dili musugin na maong sala. Tinuod nga, di na matangtang ang kaluwasan sa magtotoo. Of course. Apan pagdisiplinahon man ni siya sa hustisya sa Dios, sa diha nga magsala siya. Dili kita makaiskapos disiplina sa Dios. No one ever does. No one. Ang Colosas 3:25 nagkanayon, for he who does wrong will receive the consequences of the wrong which he has done, and that without partiality. Na, buta sa way pagpihig-pihig. Okay? Ang Diyos nung pagpanton o disiplina gikan sa hustisya sa Diyos, usa kini kakalihukan sa pamilya. Di ba? It's a family matter. Tungod kay mga anak magkita sa Diyos, pinagi sa atong pagtuo lamang kang Kristo lamang, Juan 1:12, Galacia 3:26, ug kita man ang tumong sa personal nga gugma sa Diyos, iyang ipakita nganhi kanato ang iyang gugma, pinaagi sa pagpanton kanato sa dihang mahigawas kita sa iyang plano when we are out of line. Now, diha sa Hebreanon 12:6, kini na kanayon sa in English. For those whom the Lord loves personally, He disciplines, and He scourges every son whom He receives. Now, just as parents, mga ginikanan, mupanton sa bata nga masupilon, mao man usab ang Dios. Mupanton kini siya sa magtutuo nga masupilon gikan sa iyang way pagkapakis ang gugma. Pantunon sa Dios ang masinupakon o karnal nga magtutuo. Anak, good siya niya. Proverbs 3:12, Hebrews 12:7, ug Revelation 3:19. Naibaw na ta nga, katungdanan sa mga ginikanan ang pagdisiplina sa ilang mga anak. Uban sa tuyo, sa pag-aga kanila ngadto sa pagkaresponsable o sa pagpatubo kanila ngadto sa pagkahamtong. Ang mga responsable og talahuron nga ginikanan, nasayod nga ang kadiyot nga pagpahamtang og sakit ngadto sa ilang masupilong anak, agi og pagpaamgo uban sa angay-angay fairness og sa gugma, dili tungod sa kalagot, dili tungod sa kasuko. Kini nga pag dapat og sakit, pagpanton, kini mas maayo gayon kaysa pinasagdan way pagpanton nga anak nga may agom na noon kini sa pagka miserable o makaluluoy nga kinabuhi nga way pagdisiplina sa kaugalingon o way pagtahod o otoridad. Mao ginhidangatan. Mao man sa bahin sa hustisya sa Dios ug sa way pagkapakyas niyang gugma. Wala mukawang sa iyang mga anak sa mga bintaha sa hustong pag-aga. Proper training nga magagikan sa sakit sa disiplina. Kasabot ka? Sakit magining disiplina. Bisan tuod og ang paghingpit sa katarong sa Dios nagademand og disiplina tungod sa pagkakarnal sa magtutuo. Makasiguro ang maong magtutuo nga ang personal nga gugma sa Dios dili gyud mo kunhod. It never diminishes. Kasabot ka?
Kung mo disiplina ang hustisya sa Diyos kanimo, na I am talking to you, fellow believer, sa diha nga disiplinahon ka sa hustisya sa Diyos, kanang maong disiplina, inubanan gyud kana kanunay sa iyang guma. Ug gituyo kana sa pagpahamtang nimo alang sa imong espirituhanong bintaha ug kaayuhan. Aron sa pagdasig nimo sa pagsugid ug sa imong paghibalik ngadto sa imong kinabuhing espirituhanon. Unsa gisulti si Hebreanon 12:10. He disciplines us for our good, that we may share His holiness. Ang pagtuman sa kinabuhing espirituhanon. Ang tanang magtotoo, anaay angay-angay nga kahigayunan, equal opportunity sa pagsugid, to rebound. Ug sa dihang ila kanang buhaton, madawat nila ang maorang susamang grasya nga pagsangkap nga mao ang kapasayloan sa sala, paghibalik ngadto sa pagpuno sa Espiritu Santo, paghibalik ngadto sa pakigambitay sa Dios, ug ang pagpadayon sa kinabuhi nga espirituhanon. Dili ka makatubo sa espirituhanong kinabuhi pinagis gahom sa unod. Dili. It cannot be. Dili mahimo ka nagbuhaton ka na sa kanang gahom sa unod through the energy of the flesh. Nagasangkap ang Dios pinagi sa iyang grasya sa paagi nga makasibog ka sa unahan. Dili pinagi sa tawhanong merito. Dili pinagi sa tawhanong kahanas o abilidad. Dili. Ang pagpuno sa Espiritu Santo mao ang gahom sa Dios nga available sa matag magtotoo nining panahon simbahan for executing the spiritual life ug pag-abanti ngadto sa habog o taas nga luna sa espirituhanong paghamtong. Galacia 5:16 o 25 o Efesios 5:18. Now, kung mapunan ka o dumalahon ka na sa Espiritu Santo, nahamutang ka ubo sa pagtudlo alang sa imong espirituhanong pagsibog sa unahan. John 14:26 nagaingon, but the helper, ang Grigong pulong parakletos, but the helper, parakletos, mentor, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, He will teach you all things and bring to your remembrance all that I said to you. Okay, paminaw. Ang pulong nga mentor, gikan kinisngan sa usa ka tawo sa epic poem ni Homer. Ug sa atong nasayran, kadtos Homer, gi-presume ni siya nga mo'y nagsuwat, the author sa Iliad ug sa Odyssey. Na duha kini ka epic poems nga mo'y kinataliwad-an nga kahimuan sa literatura nga Grigo kaniadto. Greek literature. So balikon ko sa pag-ingon, ang pulong mentor originates from the name sa usa ka tawo sa epic poem lagi ni Homer nga Odyssey. Now si mentor mao toy sinaligan nga magtatambag ni Odysseus ug ang magtutudlo tutor sa iyang anak nga si Telemachus. Ang ngalan nga mentor gidangadto sa English nga may general meaning sa usa ka suod ug eksperyensyado nga magtatambag, tiggiya, guide o magtutudlo. Karon, ingon nga may mentor sa magtutuo sa panahon sa simbahan. Ang balaang Espiritu Santo mao ang imong magtatabang, helper, magtatambag, counselor, tiggiya, guide, ug magtutudlo. Juan 14,
16 ngadto sa 17. Now, pinaagi sa gitawag taog grace apparatus for perception o GAP nga mao ang pag-usab, conversion sa academic knowledge dias o left lobe nga bahin sa kalag mao na gitawag og gnosis. Unya gi-convert kini ngadto sa kaalam diha sa tuo nga bahin sa kalag, right lobe. So kana ipinosis na. Ang Dios Espiritu Santo mao'y magatabang kanimo sa pagsabot, sa pagkat-on o sa paggamit sa pulong sa Dios. Siya usab ang mupahinumdum o mutabang nimo sa paghinumdum sa doktrina nga imong nakatunan apan imong nakalimtan. Iyang balihinon ang tawhanong kahibaw, human IQ, ngadto sa espirituhanong kaalam, spiritual IQ. Aron sa ingon ni ana, anay angay-angay o pantay-pantay nga pribilehiyo ug angay-angay nga kahigayunan ang tanang magtotoo sa pagkat-on o paggamit sa pulong sa Dios. Ang tawhanong kahibalo, human IQ, usa ka way pagkaangay-angay, inequality sa kaliwatas tao. Ang matag usa ka tao nagkalahi sa kahana sa pangisip. Basta, every person has different mental capabilities. Way tao nga nahimugso ning kalibutan nga may parihog kahibaw sa pangisip. Apan kasagarang mga tao na nag-iya og some capacity for thinking. Hinoon, ang grasya sa Dios nagapahiluna man sa pagkaangay-angay o pantay-pantay. Ang way angay-angay nga tawhanong kaibaw, human IQ, ibalhin man sa magtotoo ngadto sa espirituhanong kaibalo, spiritual IQ, ang lihok sa grasya alang sa pagsabot sa doktrina nga madawat sa higayon sa kaluwasan sa maong magtotoo. Ang espirituhanong kaibalo, spiritual IQ, wa mag-aagad sa pagkahanas o pagkalantip sa unang-unas tao. Not in the human realm. Wala. Walay pagkabintaha sa pagka-genius o disbintaha sa pagkaubos lang sa tawhanong IQ. Wala. Gumikan sa spiritual IQ, ang matag magtotoo, anay angay-angay kahigayunan ug angay-angay nga pribilehiyo sa pagkat-on og doktrina sa Biblia. Tungod sa spiritual IQ, ang matag magtotoo makahimos pagsabot og daghang kahibalo as much as necessary kung buod niya alang sa iyang pagtubo, alang sa iyang pagsibog sa unahan, advance in his spiritual life, paingon ngadto sa paghamtong diha sa plano sa Dios. So sabta ka na, ang imong spiritual IQ mao'y magapahimo kanimo sa pagtuman. Will enable you to execute sa dili kasagaran nga matang sa espirituhanong kinabuhi sa niining panahon sa simbahan in this present age of the church. Ang pag-abanting at sa habog-habog o taas nga luna to the high ground sa espirituhanong paghamtong, sa pagkaokupado kang Ginoong Jesucristo o sa paghimaya na unya sa Dios to the maximum. Din nila una kita kutob karon ug ato ni padayon ugma ayaw sipyat sa sumpay niini og ni hayon na magapot. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagtudlo kanamos dugang mga kamatuoran nining adlaw. Salamat o Diyos nining tanan nga grasya, dili kami takos niini. Hinaot nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi. Salamat sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad.
Bani kami sa pagbubuhag ng adlaw, ilikay kami sa mga kabilinggan. Dada kami pagbalik ihaponin ning among dapit sa pagtuon sa among pulong. Salamat ni ning among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.